Matud pa sa atong tubag sa Salmo, tudloy ako sa imong mga dalan o Ginoo. Sa inyong paminaw kung sundon ginato ang dalan nga itudlo sa Ginoo, sayon o lisod? Mao lagi dayon na itubag lagi lisod. Nya, ganahan mo musubay o dili? Ganahan di mo maglisod-lisod. Nitambong mo sa Sweet Notes concert gabi may day kayo. Pwede na mo mga matay. Mga igsoon, dili baya lisod ang ipasubay sa Ginoo nato nga dalan. Ang nakalisod mao ang atong kasing-kasing og hunahuna kay naa manggod nato ang pagkamasinupakon. Kana bang gusto ta maghimog atong kaugalingong pamaagi. Unya kung tudluan ta og unsay sakto unya musukwahi sa atong mga plano personal, mahimong lisod kay musuki naman ta, wala na may gugba. Kay sa tinud-anay ang pamaagis Ginoo sayon kayo. Ngano man, una, hustisya. Ug unsa may hustisya, ihatag ngadto sa imong isig katao unsay angay kaniya. Lisod kayo ang pagpangawat or pagpangilog kay magkalalis man, magkaaway man mo. Pero ang paghatag, kinsa gud tay masuko anang hatagan nimo, di ba? Nanglitan unsa may angay ihatag ngadto sa bana, yaw-yaw di ay mga asawa. Unsa man ayaw mo rason-rason di unsay may ihatag lagi basta makasa ngadto sa bana, yaw-yaw. Dili ang pag-alagad o paghigugma mao na ihatag. Nya kisa mang banaha ang dili ganahan ana nya lisod ay na ang pag-alagad og paghigugmas bana kasayon ana. Mao say buhaton sa bana ngadto sa asawa ang pag-alagad og paghigugma. Sayon kayo pero suway supaka na pugsa ang imong bana o ang imong asawa nga mosunod sa imong gusto bisag di siya gusto ana dakong gubot perti na gyung problemaha. Unsa may ihatag sa mga anak be? Unsa may hustisya ngadto sa mga anak? Matud pas Ginoo, ayaw palaguta ang inyong mga anak. I-inspire sila. Kasayong ra na i-inspire. Mananglitan, di gustong mo eskwela. Ayaw pugsa. Higda ala na des inyo. Paduaa. Tanawa, di ba? Inigabot ang nag-20 anyos, wap na mo grade 1. Makahuna-huna gina. Mo eskwela de ko mo sige pa eskwela dayon. Kaya ma-inspired mo na siya nga imong gisuportahan. Pag imo jung guruyo, murag baboy na magpamahid pa na sluha pa doong sa eskwelahan. Dito mo eskwela. Luoy ka na, matruma na siya. Di ba? Nakubitas una, undang ko pagka grade 4. Ingos mama ka na dong, undang dong. Kamao na bita ka mo suwat. Undang. Pag humagduha ka tuig, balik kong eskwela. Ikaw, balik nga ka. Di, ako na gabuot na ko. Nindot kayo. Ditso na ko, hangtod college, pertilisuras giagian. Lakaw la ng daan, suga pagkandila, sudan pagkasagaran, luy ag-asin. Nganong ni sustinir man ko, ako mang gusto. Yan, i-support mas mama. Pero gipugos pa kong mama, niya gasudaan kong luy ag-asin, niya pugso niyo ko pa eskwela, niya magsuga pagkandila, mayon ko undangon tanim buhata Di ba? Ana na siya. Muna'y hustisya. Niya ikaduha, kamatuuran. Kamatuuran ang pamaagis Ginoo, the way of truth. Unsa may kamatuuran? Para na imong buhok, ang color, usba, di na matuod. Perti problema ha, magsige na sa
pangitag budget para i-color ana. Pero imo lagi itong dawaton katong kamatuoran, pagkasayon. Wa gyud kay daghang buhatonon. Nanang imong kilay, di lang nimo kiskisan. Kay mo ginay tinuod. Nga wa na gyud kay kilay. Mo na lang nay puyi pagkasayon. Sayon kay puy-an ang kamatuoran. Pero nganong mura magmulisod, mangita man ta suwa diha. Ayaw pangita suwa diha. Kung ang kamatuoran para sa mga politisyan, ang inyong sweldo, mauragid na dagko magi kay mog sweldo buwan ninyo, tag 100,000 man na, tag 300,000, labi na sa mga dagkog ranggo nato, kamo pay giilik, kamo pay dagkog sweldo, mangawat pagyud. Ang di man makontintos 100,000, 300,000 ang buwan. Mangita magyus 300 million, 300 billion ang buwan. Mao na napamagani ko noy mo ingon na kinahanglan gid 2 billion kada buwan i-deliver. Grabe. Mangita gyud wa diha ba? Mao na nga mulisod kamatuoran. Nga ikatulo, dalan sa gugma. Lisod ay nang gugma day. Uy, tubag. Lisod? Kamao mangyan ang batang gamay, kamao mangyan ang masakiton, kamao ana ang pobre, kamao ana ang dato, kamao ana ang pari, ang madre, pulos ta kamao wa nay kinahanglang mutudlo nato, sayon kayo. Lisod kayo magmaster ka og kana economics magkuan ka, compute ka na, mag-project ka na mga income. Lisod kay na. Pero gugma, kasayo na. Pero nganong lisod man, gusto man ka nga ang imong style sa paghigugma mo'y sundon. Unya unsa man itong style sa paghigugma, ako'y higugmaang. Ato mang usbon ang meaning sa gugma. Ang gugma manggod, ikay akong higugmaon. Ana, kagabi daghan kayong tao dito. Pero wa gid ta kaigo sa atong gi-expect na gidaghanon. Pero daghan na gyud kayong tao. Ana, makita gid nato ang paghigugma nga atong gibutangan man to natog ali-ali ana kay aron ma-distinguish ang gold ticket, silver, bronze ana. Nya nga tong tig pasiugda sa concert ang sweet notes, ganahan gid sila nga maduol sa mga tao. So nanganaog gid sila lakaw ngadto gubutas mga tao. Nya pagdayon ng mga few minutes para sa ilang siguro mga 30 or 40 minutes before sila nitapos, nihangyo gyud sila, padre, pwede na tong paduolo na lang ang tanang tao, wala na lang ng ali-ali. Nako, sige, paduola. Lipay kay sila. Ana, kuting daghana mga tao. Nganong ila man tong gibuhat. Tanaw nako isip mga performers, nahigugma sila. Bahala nagmurag hasol, bahala nagmura og kanini ang bira-birahon sila, pa-picture-pictureon, basta ikahatag nila ang unsa gyoy makalipay sa mga tao. Kay mao man na gyud ang gugma, lipayon tika. Pero bataan ang bata, kung gihigugma ninyo ang bata, inighilak, unsa may inyong buhaton? Nga inahan o amahan. Ito bag mo buhaton din yung tanan para muhilom siya. Usahay inyong isayaw-sayaw, inyong kantahan, inyong isuroy-suroy, basta muhilak. Nga naman, kaya ang nahigugma, dili gusto maghilak ang iyang gihigugma gilingay mong tupad. Lipayon ko nimo. Lipayon ko nimo. Nasiya. Kamo, nahigugma mo sa atong parokya. Niya, lilipayon ninyo atong parokya. Unsa may buhaton? Biliban ako ninyo. Pwede na mo mga matay. Palit yung slat. Karong gabi magsugod na ta sa atong simbang gabi.
simbang gabi. Natay simbang gabi alas 8 ambot na ba kay manimba ani pero opam ta kasuway ani dinhi. Ato lang suwayan para na sa mga dili kasimbag kadlawon pero ugma alas 3 sa kaadlawon og alas 5 sa kaadlawon ang atong mga misa. Dito sa mga barangay, 14 ka barangay, doon na sa tay misa dito alas 3:30 ang first group unya ang second group 7 ka chapels alas 5 sa buntag. Dungan-dungan ra dinhi. Mo nang nindot kayo nga maghugop ta ani. Sakripisyo biya ginang pagmatag kadlawon. Pero kung nahigugma man tas Ginoo, nahigugma ta sa ato isig ka tawo, ato nang buhaton. Ako nalingaw kay ko gabi nga nagtan-aw sa mga tao. Pero mas natandog ko kay ang mga barangay kapitan nato gikan dito sa Tag-Ubi hangtod nganhi sa Ubos diha gyud nagdaas ilang mga tanod, nagdaas ilang mga officials ni alagad gid nato katap gid sila nga atong kapulisan diha, atong mayor, mga kapitan diha. Nakaingon ko ba nga kanindot tan-awon nga ang mga barangay officials, mga atong municipal officials diha sad sila bisan og kalihukan ni sa simbahan og diha ninindot way gubot kay daghan kay mga pulis, daghan kay mga tanod, mga responders, daghan kayo ba nagtinabangay na dako-dako lanon ta gastos kaon sa pero sagdi lang gugmam sana ano kaon ra ana gyud ingon din akong mga kauban nato sa working committee pader mura mag-alkansihon tani nako ayaw nila ng ginansya ng kwarta kay dili man tingali na mo gay atong tumong ang ginansya sa kwarta fundraising man ni pader wa gina-raise di funds na lang na may funds ana ang raise wa lang tingali ma-raise loss siguro so fund losing lang ni siya pero ang dakong ginansya ang atong panaghiusan nga ni bugnaw to kaing hangin kusog na kaing hangin kay murag kauwan ni buhabo na ingon hala pader muuwan na ron nako ay di lagi na itugot sa Ginoo kay nalipay siya ning atong panaghiusa igo ra gyud mo buhabo gamay human mawa dayon hangtod na gyud nga nahuman wa gyud hala pader wa gyud mo dayon ang uwan nako ay sus nalipay ang Ginoo nitong gibuhat ko nang iya kanang inig-aksyon uwan mga kalima mo ito nag-second action og uwan inig buhabo mo ana din ko ikaw Lord ba pahinomduman dayon minimo basta lingaw na kami pahinomduman dayon minimo nga uwanon gani nako butol mo nga bang makapasalamat tas Ginoo ba mo sa di akong gibuhat nga kada aksyon uwan salamat Lord kay gipahinomduman na sad ko nimo nga ikaw ra gyud nagbuot ani ana mawa na sang uwan salamat Lord kay nawa usay malimot na sad ko pag pasalamat sa Ginoo mokalit na sa uwan ingon ko oy pahinomduman na sad ko nimo Lord imo ra maning patuangon mo bukhad namang payo nga sira naman ako may jud kay Ginoo kana bang tandog-tandogon lang ta ba ay kalimot lingaw na kay kadiha basig nalimot kang ako'y nagbuot ani ana ayam sang pawagtangon mao na mga igsoon kung magsubay lang tas dalan sa Ginoo matud pas unang pagbasa ako Balaam tin-aw og panan-aw nagsunod sa pulong sa Ginoo magtudlo ko ninyo mga Israel pagkanindot tan-awon sa inyong kahimtang kung magsunod lang Dios Ginoo nindot gyud kaayo mao nang diri gabi ingon sila pader grabiha sa nahitabo diri Luyo no nindot naman kay tan-awon ang atong compound sa simbahan na pila pa lang kakabuan diri nako ang sad nga ang ato sa dinhi mga katawhan grabe sad kay mo suporta ug ako lang ana wa ko kasuway diha bugwal anang yuta igo ra ko mingon ato unta ni dinhing kuanon sige pa der wadwa dayon ana ato unta ni dinhing buhaton sige pa der ana sa may ako ana igo ra man ko mingon may ta dinhi buhaton kani dinhi sod sa tong simbahan nindo tan-awon o bati wa ko kasuway butang ani bisag usa ka buok sa nindutan na simbahan pa der may jud ka mo kana nakuha ko kasuway ang nagbutang ang mga dekorasyon
Ato mga youth, ato mga artist diri. Inigingon na to, may butang nga Christmas decor da. Sige pa din. Mao na, ang atong community, ang atong paghigugmaay, ang atong pagsunod sa dalan sa Ginoo nga padung Dios kalipay, padung sa improvement. Mo na magampo ta ang atong mga government officials, church officials, maningkamot Dios pagpalambo. Karo si Banaha, basin og magsugod na gitas pagtukod og mga balay. Makaabot na tag mga sa atong record diri mga 39 kabalay na ang kaya natong tukoron atong budget nga atong gitarget. So karon tang si Manaha na akong gi-inform si Bishop Abit, Bishop magtukod at tingin migsugod karong si Manaha. Yan siya nga lipay kay kuana padre. Atong obispo sad nga pertisad ka kanini ang kanabang kusog mo tan-aw unsay gikinahanglas mga kabus ba. Kinahanglan gina kayo. Kanindot og ang mga leaders ba ingon ana bitaw magtan-aw unsay ikalipay sa mga taong kabus. Mao ginay pamaagis Ginoo paghatag og maayong balita ngadtos mga kabus. Ug sa dinis ato katong nangabanla sa baha nga balay, gagmay magdagko. Ang gagmay gitingali itong masiguro kay katong dagkog balay, ma-repair man to nila. Ang gagmay gyud kay napaphamang gyud to. Atong matukuran sa gamayng balay, igong mapuy-an, dako na kay ng kalipay nila. Aron sila nalay mo padayon, nga igo nilang mapadayon gamay, banlaso na sa baha. Inaot untang dili na mahitabo, no? Basta magsunod tas Ginoo di kita mabanla sa baha. Mubaha hinon ang grasya. Dili ta mabanla sa baha, pero magsupak-supak tas Ginoo, ato yung sungagon ang iyang mga katuyuan. Mabanlas kita sa dimalas aning kinabuhian. Katapusan na lang lingi sa imong tupad. Ingna dili na gyud ko mubuwag sa Ginoo. Nya ingnon dai ka nya nganong nibuwag man kasi mong bana. Bita